Mga hinayhay gipang dala. Halak ka pa. Hay mga idol, balik sa tani ato ang palpak nga tutorial. Pero di ang balik atong karang tutorial na to sa kay skabong. Nahulog naman tato, napalpak naman tato. Karon lain na sad. Ako itudlo niyo rondol. Tudluan ta mo kung saan pagkaskas anang gitara mga hulbot na yung mga string ba. Ano siya doon? Tudluan ta mo. Saan pag kanang kuan ba? Kuskus ganahan ba mo manaygon diha ang mga harana ba? Pero wa naman na usong harana rondol kay sukad atong sa una nga nay usa ka laki ng harana nya lipay unta kay siya dol kay ang babae pag abris bintana gadalag bulak karon pag itsa sa bulak giapil mga flower vase nabuak po yang naon mo to hunong na ng kuan pangarana dol ya kani siyang panaygon wa na pod kayo kay nang namagoy manaygon dol nya inugato dito sa silong hapiton man ang itlog ang uban sad mga hinayhay gipang dala nya karon dol adto na ta sa tuang tutorial nga usaon na pagkuskus ng gitar ba tudloan ta mo ya una na dol hatagan ta mo tips dili ta tips para dali mo makaton ani ni sa dol kinahanglan na sa tay kanang exercise mag-exercise na dol kanang para ma-flexible yato ang mga lawas dili ba mahumok niya ay tudloan ta mo kanang unsaon pag kanang mga ninja moves ba okay nya adto na ta dol kinahanglan mag-ilis kita kanang attire tawa dol dito rin ka tayo no jogan tag-exercise Halak ka pa. Halak ka. Let's get ready to rumble! kalibangon mo ko dol Slithering. Watch out! These nuts. Got him! Sus Mario se Way klaro dol. Naamong pa ko ang shirt, nagisi manoon. Wato, di ta padayon lang ta dol. Padayon ta sa tuan tutorial magdali ta para makabalo dai mo. Ano siya? Nya, kinahanglan dol. Kuha na to ang gitar dayon para tudluan ta mo kanang mga basic pero kanang lisod ba? Ani man rin kuha, basic pero lisod mo na. Kuha na to tong gitar. Okay mga idol, dadan na dol. Itong gitar, ganyan akong gitar, mga karaan na ni kay kinawat ng kabilin ba niya sa kuwang lulo ba? No? Yawa na, ang string yun, importin nindaan na. Testingan mo rin yabag pa ni nato dol. Yabag pa ni nato ang gitara dol. Ya karon, tudluan na tamog usaon pagkuskusan ni. Tudluan mo katong mga basic nga kanang chords pero lisod ba? Alam na ko di basic pero lisod. Na una dol ang chords nga tuang kuanon upat ra siya ka basic dol. Mo ni siya gitawag og Q R S T. Okay, ang Q dol mo na siya gitawag og quiet nga chord ani ni siya dol ibutang nimo diha babaw dire sunod ana kinahanglan kuan gintay mo kamot mo balik ra ba ana dia mga tanawa kangkang kay tagkamot ani mura ni kulamo iskaga tawa dol nya tistingan na nato dol ani ni siya tanawa di mo tingog quiet man ang good quiet so di mo tingog man siya tawag og quiet dol na dil sunod nato ano si ang Q diyon R sam nang R relax murarag wala ba na raw gunitan ra nimo diya murarag Sus Mario se kupot kuan ba murarag mo harang bit ra ana ra relax ra kay murarag wala na sunod na dol kay kanang
S. Mesti kita og sayon. Sayon ra kayo doon. Ana, usar ka buo. Ana, on. Sayon ra kayo. S. Yun. Sunod, dol, sa S kay ning T. Sa man T. Tarong ra tingog, pero kangkang kay dol. Ano ni siya dol? T. Sus, Mario, si- Upat na balaan. Okay kayo dol. Hinaot ko dol nga. Awa lang ang taon mo yung nakatunan sa tuon tutorial ron. Pumni klaro niya. Sa mga gustong magpa-tudlo diha, wa man tay problema kay di man ta pabayad dol. Di ako di ko dawat na bayad dol, pero mo donate mo diha ron, mo donate mo ganang usa ka milyon ba? Dawat ra kita na. Mo atag ba mo motor ba ron? Donate ra na ninyo, pero bayad di ko dawat bayad dol. Dol. Okay, salamat kayo dol na. Ayaw mo kalimot sa pag like, share ug subscribe sa tuang YouTube channel Romel Amante. Alright.